Hi, welcome back sa akong YouTube channel. Kumusta? Na part 2 na sa atong atong series about sa strings. So, kuyog yapon nato karon atong amigo ug bisita diri sa atong lugar. Chris Cal official, Christopher Calibod. So welcome bro. Kasi Salamat. na kay mga shoutouts diha sa mga Oh, kuan. naaday dagan. Naaday shout out din kuan. Buyax Ogso Dilarito from Cagayan, Ay, Mr. Boyax. Dali Euro. Oh, Ug ni Lord Stephen sa Lord Stephen. Oh, kasi ano, kaya membrance nako ay, taga Plaridel. nice. Ni Edmark Pamentira, San Francisco. Ni Master Gisir Esteliori o Master Baljon Esteliori from Ormoc City. Hi, yo mga master. Basta mga master. Sa taron bro, padayon ta sa atong part 2 ni sa atong string topic. Mm. So, at sa man to atong kan gapon, unsay matikdan nimo sa atong usa ka string ug sa atong isig ka string no, duha man ni. Oh, ang ako ra kuan gyud nga matigdan nga fake ani. Oh, maingon ta nga fake nga murag di kayo kuan ba murag kani si Miss Sky Blue. Mo na mo Ako, hang tanaw ni mga fake. Oh, tanaw sa ako So kani unsa may observation ni man ni mas kuan ang color mas. Ang kuan sad ang text niya murag hanap mi diri kani ang Hanap. klaro kayo sa So bali lubad na pagka-print to. lubad ko ka friend. So applicable na ni sa Diadario string. Atong abrihan nga string karon, kaning strings karon may bawaan na to ang fake or ang original. Applicable na ni siya sa mga genuine strings pod, dili ra sa Diadario kaning pag-abri na to. So may bawaan ang original, genuine sa dili na yung mga timailhan no. So abrihan na to bro. Okay ra ka? Abri na. So unsa may mga pakapin dia bro sa sulod wala? Wala. Sa kaning isa na pakapin no. Na yung mga leaflets, na yung mga kuan. So buwag ta gamay bro kay para lahi ang kuan. So kaning kang crystal nga string gibrihan niya is morning katong medyo faded gamay ang text ay ang mga text no, ang mga colors. Kani medyo tinaw ang iyang printing. So sa cover wise mahibawan na to gamay no kung kinsay fake kinsay genuine. So applicable na sa Diadario nga strings. Pero kaning uban nga timailhan ani applicable ni sa mga genuine nga strings dili ra sa Diadario. So giabrihan na ni Crystal no. Number 1 string lang bro kahit kanang mga gagmay bro, mga gagmay nga gauge lang sa niya ra nang kuan nadagko. So giabrihan na po nako akong kaning ako so kani ako ning usa ka timailhan aning fake or genuine kani no atong tanawon ako ni no. Standby lang bro, ano lang ka bro. So akong kuon ang pagkawain niya no, budbadon ako, Bisaya pa na, badbaron ba na, Bisaya? Badbaron ako ang iyang pagka-wine niya, iyang pag-wine, pagkalukot niya. So akong i-drop no. Kani mo bro, so bro, say forma sa imo ha. Ag ini kuan, gunitan ning ball ani nga ihagbong. Hindi na kibaw mo badbad. So guniti sa lang na. Then ihagbong. Mura kay lukot mayo isang mo. So ang sa may observation nimo sa string kuan color. Yung murag taya kani murag light di siya pagkakuan. Light di sa Sa kani color lang. Color. Sa string. Murag siya semi dark kani light.
semi dark kani light. Oo, So wala ang siya iyahang color sa iyahang pagka metal is kani siya murag dull no, murag kanang sa Bisaya ana, mura og puspaw no, dili sinaw no. Dili sinaw o ano. Kani siya sinaw ang iyahang coating. Mm. So makitaan gini mo ang kalayan sa coating. Idol na mo bro. Ah, dili kay manotice sa video pero ang kani nga akong gigunitan is mas sinaw ang iyang coating. Kani isa mas puspaw. Puspaw na siya no. Ang sakto nga termino. Then tanaw to ang mga ball ends. Unsay kalainan sa color. So unsa may color ani akong gigunitan nga violet. So kani applicable ni sa Diadario. Yan semi dark. Mura siya mura dili hamis. Hamis ko. So sinaw gihapon ni Sinaw. nakuha. Ang kani nga all na bro. Ay lagi tayo hindi masaka mo may sabot. No. So mas dark ang kuano mas Dark na siya. puspaw siya no. Kumpara ni atong genuine nga Diadario is kuan siya kanang hamis. Tayo. So atong laputon na nagbalik bro. Ato ta sa uban nga mga ball kining ball end niya sa string. So akong gipa-drop nimo ganiha kay kasagaran nga ilhanan sa fake nga string is inig-drop nimo dugay mo drop. Pero nindot kani nga kuan mutugan na lang ko kani ang fake mo drop gyapon siya nga pareho sa original. So duol sa original ang iyang kuan no dili nimo mailhan ingat nga paagi. Sakto lagi ko. Sakto ka nga fake na no. Fake lagi na si sky blue. Then sa kuan color ni kaning red for example red. Ano ang red niya? Tay kalainan sa red. Di ba? Pangit. Pare na sa hamis ko. So sa may na-observe nimo sa red. Di ang color lang. Wala red kani siya kani mas kani may dark kasi dark red. Kani hayag kayo nga red. Kayo, Ang genuine kanang ang fake is kuan dar kanang dili hayag yung red. Dili hayag. So dili mo danag ang iyang red nga color. Then tanaw na to ang winding kani mga dagko nga string no kung sa ato pa ng termino bordon. So tanaw na to ang unsa nga metal gipanggamit kani no. Mailhan na to no. So kaning genuine gold ang iyang color or bronze di ko ka kuan no sa exact gold ba ni or bronze. Ang sa Silver. kani number 5 ug number 6 man nga string no mga dagko. Ang iyang core niya sa ilawom nga gihang gi-windan is gold ang color or bronze. Then kana imo bro, kadol bro. Stainless no. Stainless. Oo. So lahi ra mo ni ang timayhan tong sa Diadario ra ni, sa Diadario nga string. Nga ang gi-windan niya sa ilawom ang core niya is bronze or gold. So ano no? Daghan og kuan dali ra kayo dali ra kanimo ma-differentiate ang fake or ang kuan ang dili fake na string. So hopefully ug mopalit tag Diadario string kuan na nato no ma-differentiate na nato. Ako pa ning pang-picturean ako i-post sa akong website felixoliverbacaresa.com para makita ninyo ang diferensya mas klaro video kay lugos kay maklaro. Salamat and see you on our next video. God bless. Bless. Bye.